Hello mga ka-listeners, maayong gabi. So nimbalik ko vlog kay kuan. O ka-focus ganina kay na mga bata tong likod ba. O ka-focus akong mag-istorya ganina mga ka-listeners no. Kay mga bata gasig paduol nya ga kuan-kuag lighter ba no. Padapli na lamang ko. Nakaroon balik tag ano sa atong istorya nawa ano ko sa istorya ganina kay ko focus isod lagi nay makabantay nga video ta kay magtuo sila og sikat ni nga vlogger ba no? Nay muduol ba ana nga maulaw jud ko nay muduol ba dili ba ko sikat no. Abi ba lang bigatin diyan no. Muna nga mulihay ko mga listeners basta nay mga makabantay ko nga mag-video ko nya nay mo paduol bitaw makabantay sila nga guys istorya ko nya ako rang usa atubang no cellphone makaingon man sila uy vlogger na nga mapaduduol ag sugod di na ko ka-focus kay mawa man kog nay mo tan-aw gud mga istorya ko nay mo tan-aw ba muna ka listeners nga balik ta sa tong istorya wa na menon ko noon may tungod tus mga patotoo ba no nga hangay nato nang kuno hinahinayan og kuan kanang move on no kay bag-o na rong tuig so mas kanang gipalit og paboto bitaw kanang gipalit og paboto nya nahog man usik-usik no gipalit pa nag pagkaon nya ihatag sa mga pobre way gikaon ba dako na kay nang tabang no? Pero matay di man puta maka badlong gud labi nag mga adunahan mao ay nagpalit sa mga paboto bitaw kay ilaha man ang gusto no wa tay mahimo pero og naigugma ka sa nagtuman jud ka sa kuan sa Ginoo ba makaingon jud ka nga bitaw no mas may paper og pagkaon no ihatag sa mga kabus ug makaluluoy ba kay giubo na nako dako jud kay nang kalipay sa Ginoo kay naman ang Ginoo dia sa kakabus mga listeners no nabito nagingon sa adlaw sa paghukom nga kung nagpakaon ka sa mga gigutom samar nga si Kristo imong gipakaon ang gapakaon ka sa mga o gapainom ka sa mga giuhaw si Kristo imong gipainom no nagbiste ka sa mga way sapot mga hubo nga mga kabus gibistihan imong Ginoo no nya kung nagmasakit ni imong gitambalan giatiman so atiman imong Ginoo katong mga nabilanggo imong giduaw so ang Ginoo may imong gibuhatan sa mga mayong buhat no muna nga dako ganti sa Ginoo na kana mga buhat no muna nga imbis mo palit og pabuto aron na imo rang usik-usik ka no or tungod las patoto ko ba pabuto ini ka New Year's so sayang imuhang kwarta daghan ang kabos nga natabangan no daghang nalipay kay mahal ba yan ang mga pabuto kini mga fireworks perting mahala na muna nga sayang no muna nga hunong-hunungan nato ni patotoo gyud no imbis nga ipalit ni mga patotoo pabuto mga unsa da ihatag na lang nas mga pobre no nga mga makaluluoy gyud ba nga angayan gyud tabangan no sa ako lang bahin og adunahan lang ko kwartahan ko nadubra jud akong kwarta ba abisag wagod manubra basta kay naa lang dakong kwarta nga makatabang yun masinsa kay makalsig ubog ko no mao jud na kinanindutan no samtang buhay pa ba kini pagbuhat og mga charity no mubuhat yung yun na pero di na ko i-vlog na nausab ang una mga kalisinas nausab akong baruganan ba no gana biskay out tong i-vlog plano kong i-vlog ba kay siyempre di man ako makaya gud kanang mag-vlog ko nga mag-charity vlog ko nga ako ara bitaw nga paningkamot kay lisod man gud pud akong kay mintang di pud ingog kanang naa kanunay ba no una nga kuan unya gusto gud ko mubuhat basta di lang apike nami kay nang muhimo tawag kanang charity vlog galing kay nampoy mga tao nga mo judge kuno nimo bisan og maayo gud imong tumong mingon sila pasikat na pasikat ba nga batik ay jud kay ingon ko ba nga what lusot jud no bisag maayo pag imong intensyon may intensyon ba nga makatabang kasi bisig ka tao dai mo lang gi-vlog kay di pa nimo kaya ikaw ra no kay gi-vlog ang purpose sa pag-vlog kay para naapoy mga malumog kasing ganahan pud mo sponsor ba nga na so mas daghan ang matabangan nga mga kabus gud ba nga nakinahanglan nya kay nalagi mga tao nga
hugaw gunahon na mingon sila nga pasikat ra man na pakaron ingnon ba mugamit ba pug bersikulo ning uban mingon sila nga kana laging na may bersikulo gus Bible pud na kanang nay mga tawo nga naghimo og tabang ba ilang ipasigarbo no. So sakto man na siya. Ang maiguan na katog yung ang tumong pagpasigarbo ras kawalingon no. Nagoy maiguan na kanang ning tabang ra ba pag para pakaron ingnon lang no para musikat nga na ang Ginoo may bawo man sa kasing-kasing sa tawo gud matinud-anon ba kasi mong content no basin og sa content ra ka mo tabang pero sa personal na kanang way camera di ka mo tabang mao na nay klaro gud nga pakaron ingnon no mutabang ka kung naay big camera pero kung way camera di ka mo dunol sa mangayo nimo mao jud ay perting sa yupa no muna nga sa mo to nausab akong nauna pagaingon ko ba nga mas maayo ning maulawon man pud ko maulawon pud ko mo vlog og kuan god kanang mingin ana ba so nung nakaingon ko nga mas maayo pa mo tabang ko nga di na ko i-vlog kay kuan kanang para way kasaway ang mga tao ba no nya ang Ginoo ra po inibalo ba sa imong gibuhat nga mga maayo bitaw sa imong sigataw ang Ginoo ra inibalo mao pinakanindot no muna nga nakaununa ko nausab akong nauna ba parte ng dapita pero kung mo content ko og vlog sa katong ni kon naka-content na ko og duha ka vlog ang akong intention gyud maayo gyud wala koy kanang tumo nga pasikat bitaw nga para lang kuan yan mo content ka kay para lang masikat ka yan maayo ang akong intention pero maulagi naman koy mga tawo mga mag-judge parte ng dapita pilion na lang nato ning kuan mutabang ta sa hilom no kay mas dako maning award sa langit no kining mutabang ka nga ang Ginoo rin nasayod no nga di ni mo ipasikat no pero di ko mo judge ha wa ko mo judge sa mga vlogger nga mga naghimo ng charity no kay wala man ta kay baw sa ilang kasing-kasing good sa mga vlogger ba nga naghimog charity vlog bitaw ta kay baw sa ilang kasing-kasing kung matinud-anon bagyod sila sa ilang gibuhat no kay makita man na sa Ginoo kung say na silang kasing-kasing kung gibuhat nila na ilang charity vlog para gid mas daghag matabangan kay siyempre namay mo sponsor pod kay mga daghan mga Pilipino nga manggiluyo no manggihatagon so kung gibuhat nila na sa nga intensyon nga makatabang pagdaghan so nagap po na sila ganti sa Ginoo andita mo hukom ba kay gamit-gamit og verse ning uban nya okay ra bugamit ka sa bersikulo nga mangigo ka sa anang mga vlogger nga naghimog charity okay ra bugamit yung bersikulo kung nakabuhat sa kag maayo ano bang kung nigamit ka sa bersikulo kay para lang na kay gikasinahan nga tao gusto nimong ig-on ba no post ng Facebook bitaw gusto nimong ig-on kay nasuya ka no wa jud kay angay humiana no dili jud ka angayan mo gamit ana okay na may gingon sa Biblia nga ayaw gamita ang akong pulong sa pagpasipala no kung ang imong intensyon ba nangigo ra ka ba kay nasuya ka nga ay vlogger nga ning sikat sa pagtabang yan post mo kag nga nga gigamit nimong bersikulo para lang gyud makapangligis ka ba sa imong ikasayaan no ikaw na hinoy nakasa no ano man kay gi-judge nimo ang usa ka tawo nga maayo intensyon sa iyang pagtabang no mabito na nga na yung mga vlogger nga naghimog charity vlog di ko mo judge nila kung kinasing-kasing ang ilang tumong labing maayo no kung content lang hinungdan sila na may manubag na sa Ginoo no mga ka-listeners so mao na akong paambit ninyo no kay kanang kuan para naputay makatunan sa ato ang intro vlog no salamat kay sa inyong kanunay nga pagpaminaw mga ka-listeners na o niya maglangan paminawan niyo ang part 8 sa Maribel sa Kagabhion. Ug karon mga higala, dili ta maglangan. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa Kagabhion. Itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Di na ako matawagan si Andrew. Nga naman
Laay man kaayo. Ug mura man kog nag-uol nga dili na nako matawkan si Andrew. Ngano pang si Andrew raman ang niapirmi sa kong hunahuna. Nganong gusto man ko makakita kanunay ni Andrew. Oh, may nanuktok sa putahan. Oh, adlaw pang dako. Dili ko mahimong manghapli sa putahan. Hain magha si Mama Rosa. Ngit-ngit man dahi kaayo ang sala. Mahimor ako mo pa dool sa putahan. Kinsa masabing nanuktok og adlawang dako eh. Kinsa na? Maayong buntag, ate. Oh, mura-mura og tingog sa bata. Unsay tuyo? Mamalit mi og patilya o plastik, ate. Oh, mamasurahay mo? Ote, namoy mga patilya diha, ate. Uwa pa. Pero mahimong mobalik mo sunod adlaw. Ako ramang usa, ate Kod. Sige lang. Balik lang sa sunod adlaw. Ako lang tapukon sa doon sa gate. Aw, sige. Salamat, ate. Nganong nakasud man mo nga doon na may gate? Maabli naman ang gate, ate. Huwag mo'y iro. Wa. Pero sa una, naa. Mahimong mga yug tubig, tibi. Dili mahimo. Di na ko maablihan ang putahan. Ah, anong dili man? Kay naay kandado. Kinsa day nga ni mo, ate? Maribel. Tawagan lang ko og ate Maribel. Ikaw, kinsa maimungan? Ako si Liling. Hoy! Nagunsa ka nga? Ni ana si Mama. Kuan. Nagunsa ka din, he? Gawas! Gawas lagi! Ayaw lang kasuko manang. Palit ramang kong patilya. Wa, may butilya! Palayo, Lisbay! Palayo! O manang, ayaw lang kasuko. Bye! Ay, nagbalik kong tunog rin ha, bata! Oh, Maribel? Ma? Dakas puntahan? Ikaw ang kasulti sa bata? Ma. Hanggang imo man siyang giapog. Gikasaban pag yun nimo. Maribel, dili ba himong dunay magsud-sud din sa tumbay, bisag bata? Mao na makaingon nga kahadlok ng dapita, ma. Kay manghadlok man ka. Imong kaayuhan ang akong ginawa na, Maribel. Ma, naanasab ka, ana. Dili na ko bata, ma. Gawas pa, dili ka angay nga mahadlok atong liling. Kinsay liling? Katong bata nga imong kiapog. Liling ang yangan. Nakisulti ka ganiya bisag niya ka sa sud? Ako lang siyang giingnan nga gikandaduhan ang putahan. Maong dili ko makagawas. Maribel, unsaon naman lang kung manabitos iyang mga paryente. Ug mainteres sila sa pag-ani din yes pagpangita di mo. Ma, bata lang siya. Gawas pa. Magkagawas-gawas na ko din sa sala og adlawng dako. Tugod kay sirado kining baya. Ug dunay baga nga kortina ang mga dagkong bintana. Maayaw kahadlok. Kamao na ko manalipod sa kong kaugalingon. Tuod. Kanus amang ko maka-TV, ma. Ugma, may TV ka na. Uy! Wala! Gwapo mo rin ang tiguang nga, ay! Unsa man ang unot? Paita sa di mong minulti yan, oy. Ay, kapait sa mong dagway. Oh, Gwapo kumusta naman kayo? na. Uy! Unsa, Wow! sir? Kagwapo ko naman tayo! Gwapo, no? Gamay. Wow! Tiyo! Ikaw ba yan? Ako taon. Hala no, lahi gyud kung magpa-parlor tiyo. Tanawa, bata ka na kang tanaw nga itom ng imong buhok, oh. Ang sulod ini tiyo, pangitaan ka na mong imong mauyab. Unsa? Ako na lang, ako na lang. Ayaw mo na, oy. Ay, basta-basta. Pangitaan ka na mong imong mauyab, tiyo Lope. Uy, inyo kong bugawan? Tawag sa gababay ang among ihatag ni mo, tiyo, uy. Oh. Dito naman si Kupugos nala. Ay, dali na. Ganahan ako nga makakita sa reaksyon ni Lola kung nakakita siya ni mo, tiyo. Dali na, mamaulit na ta.
Wow! Kagwapo siya sa akong bana, oy. Natural. Gwapo gid ko para sa akong asawa. Kalaig yun din ni suit sa bay. Kanindot ko doon takong doon ay TV. Mag-picture na lang ko ini. Oh, uy. Ang canvas sa painting ni Andrew. Wa pa man dahil din ako matiwas. Hello, Andrew. Kagwapo yun ni mo, oy. Pero di na ako magkatawag ni mo. Kay masuko man si Mama. Kini na lang imong painting ang akong kalingawan og pintal. Malipay naman lang unta ko kung makapati ko si tingog. Pero gipadilit pa ni Mama ang... Oh, gusto. Ang iyong numero. Ako man da itong gipicturan ang papel dito sa pultahan sa ilang bahay sa probinsya. Niara ang numero sa iyang telepono. Magkatawag pag yun ko ni Andrew. Di lang yun ko makiksulti niya. Mamati lang ko sa iyang tingog. Mapasaylo ako. Pero mamati lang ko sa tingog ni Andrew. Jaren! Lola, tanawas na yung lupi. Hain man. Ma! Unsay mo ikasulti, Lola? Uy, hala! Ala! Ika na, Lupe? Alawa na, maminyo nagkakakalima na dong. Nasarog na maginahimong naong. Uy, nga naman dahil, ma. Nahiwi din akong naong. Ang buot ba na akong ipasabot ba? Nga dili ka na yamiran sa mga babae, anak. Dili ka na tawgon og tigawang. Di ka na maduyo kay bata ka naman. Ay, sakita. Karon, klaro na kayo. Nga magkaapo na yung Lola. Klaro na lang. Ay, sige. Pangitain na siyang babae. Unsa naman? Lola, di ikinalang mangita pa, Lola, oy. Kay konswertihon si Tiyo, ang babae na may madukol niya. Oh, nahala. Mag-andam na kuspon hapon. Ay, siyandi ay. Tabangan ta ka, Lola. Maayo kay wa din ni si Mama. Milakaw na sab siya. Husto. Ako na lang memoryahon ang number ni Andrew. Gusto lang kong mamati sa iyong tingog. Gimigaw ko sa tingog ni Andrew. Pastilan. Nausap gitu akong nahong da. Lami ang kumuto, no? Pikpikong ko. No. Uyawang Tiyo, Di naman habit ubuwag sa amin. Unsa ka kung muapil na ko anang dating game? Unsa? Pero, mahadlok mo sab ko kung dili ko magustuhan sa babae dong. Ayaw kadlok, Tiyo. Diyan sabay. Nanawag na sa siya. Basin mo nang uyab sa una dong. Ha? Si Carla ka ni? Basin. Tiyo, ikitubag bi. Si Tiyo do. Tiyo, ikitubag ba? Ako ba? Balat na kang magisulti niya. Basi mo tingog na kung ikay mo istorya. Si Carla yung tingali na kay wabi mong kabuwag atong Carla sa paglarga niya sa gawas. Sige. Ikinibala na ha. Doon na ako sa Lola sa kusina. Sige, Tiyo. Yeah. Ikulbaan mo ko bahala na lang Kung si Carla ni, tubayan. Hello, pinsan ni? Hello, Carla? Ikaw ni? Dili man ni si Dennis ang nakatupag. Hello, Carla? Ikaw ba ni? Hello? Carla? Ikaw ginino?
Dili. Ako ni si Maris. Maris? Uy! Maris! Anong nanawag magka ni Andrew? Ha? Wrong number ka, no? Wrong number? Oo, wrong number ko. Sorry. Sorry. Huwag ka makasa. By the way, ako di si Leo. Leo? Tawagan lang ko og Leo. May ganata, ha? Nindutan ni mong tingog, oy. Salamat. May ganata, ha? Oo, sige. Amigo na ta. Atod, dili man ni akong number. Hatagan ta ka sa akong number, yun. Okay? Ha? Oo, sige. Unya. Sige. Unya, manawag ko nimo, ha? Okay, kay amiga naman ta. Oo, okay. Panawag lang. Migo Leo. Nindutan gini mong tingog, oy. Ikaw, Sab. Buutan ka ayo kag tingog. Buutan ba ka? Oo, buutan ko, eh. Seryoso ko sa pag-atiman sa akong mama. Mao ba? Taga din magka. Taga syudad ra. May noon? Na ako'y istorya ni mo? Pero di ra ba mahimong mag-istorya ta pirmi? Kay masuko ang akong mama. Aha? Nga naman? Dili siya gusto nga magminyo ko. Nga naman? May diferensya ko sa lawas. Unsa man ka? Ha? May mo bag, may bawaan ko kung unsay diferensya ni mo sa lawas, Maris? Kuan, usa ko ka buta. Ha? Buta ka di ay? Oo. Nahibaw ko nga dili na ka makigamigan ako. Kay buta man ko. Mao nga gididaan ko ni mama sa pagpakikigala. Uy, kaluoy guni mo. Dili man ang makatarunganon, day. Bisan buta ka. Doon na kikatungod sa pagpakabuhi nga normal. Nahibaw ko. Pero di lang ako supakon si mama. Kaya ako man siyang inahan. Mao ba? Kabuutan sa bilain ni mong pagkaanak, no? Pero mahimo kang manawag na ako. Pero kung dili gani ko makatubag, buti pasabot ni Ana nga naang akong inahan. Ini kagabiin na ta magtugon ay. Basta, tawag lang ko. Kung dili gani ko makatubag, buti pasabot Ana nga naang akong inahan. Sige. Ako ang kuning imong number, ha? Ako kang tawagan sa akong number, gyud. Sige, bye Leo. Bye, Maris. Maris? Oh, dong. Muningan sa nagsigig tawag ni mo. Unsa man? Imo nang uyab sa una, dong? Nabuta? Ha? Uy, wa mo ko'y uyab nga buta. Mo ba? Pero nintutan niya tingog, dong, eh. Mura ko gibayaw sa langit nga nakabati sa buutan kaing tingog ni Maris. Tiyo. Ayaw na, dong, ha? Ako nang kopyaw ng number ni Maris, be. Murag, oo na gining babae nga akong gipangita sa akong damgo da. Unsa? Okay, tiyo. Pas-pasa ko di mo nang kita babae, tiyo. Pas bisang kausaban sa akong dagway. Hindi na ko mauwaw ni Dong. Ay, tanaw, gwapo-gwapo naman ko. Gwapo ka, tiyo. Idara na lang ka. Kita ba yung dugo, ah? Hinoon. Kanang gwapo-gwapo. Magwag na bati sa ganaw. Okay. No? Pero, ganahan ko sa tingog ni Maris, dong. Matay pa. Hala. Nindot sa noon na, tiyo. Magkasuod mong daan sa dilit mong magkita. Hala, Ginoo, pasaylo taon ko. Nangilat naman hinuon ko, eh. Pero, nganong maramang kong mahadlok magpaila atong layo, eh. Pero, puutan man sab siya sa kong paminaw. Ug kay siya man ang nakatubag sa cellphone ni Andrew, buti pasabot nga naa siya sa bahay ni Andrew. Kung mauna, magkaibaw rin ay gihapon ko sa mga lakaw ni Andrew. Pinaaking ni Leo.
May ka-textmate ka na dahil Tiyo Lupe, ha? Uday, Cindy. Hoy, Lupe. Laruhan na, ha? Ungo pala nagkaliwas ni imong textmate. Lola, wanay ungo karong panahon na. Pero, nindot kay tingog si Maris, Maka-inlove yun. Unsa? Na-inlove na dayon ka, Lupe? Para tingog lang ba inlove na ka? Ganahan lagi kay ko siyang tingog, ma? Anya, ma-inlove na dayon ka? Lola, pasagdin lang na sa Tiyo. Ang importante, nga babae ang iyang amiga sa phone. Diin sa kag-number niya, Tiyo. Mauna ang nanawag na ako nga, dili yung mo tingog, Cindy. Unsa? Wrong number na siya. Mao nga, di siya mo tingog kung tubago ni Dong Andro. Pero, kung ako na yung tubag, tingog man. Ay, kung na nga mas nindot kag tingog kay ni Andro. Tingali. Ay, oy, naghambog siya da. Makikita siya. Ano makakita din ka kuno sa dagway, anak? Ano mga sawan din ka? Dili may makakita, ma. Kay, buta man siya. Ha? Buta? Mao na, ma. Butas Maris. Mao nga, dili may makakita. Kay, buta man. Di man siya makakita. Kung mauna, maayon ang pangasaw kong Tiyo. Kay mabili naman na sa bahay. Unya, buta man na ang tiyan. Hikap-hikap lang. Oo, ano man daig buta, ma. Ang importante nga babae siya, ug buutan kay sinutihan. Doon na lay problema. Unsa may problema, Tiyo? Istrikta kuno ko iyang mama. Di ni gusto makikigala siya og laki. Ay da, Tiyo, kanang gugma, mangita man kinagpaagi. Pero sa kung tanaw no, mauna gina imong destiny, Tiyo. Halang no, makaumagad kong buta. Mama, ay nalang pamili taon, ma. Kay bawo ka na, ma. Sumasaw pa rin akong adlaw. Nahala! Birahin ang mamayhala! Karon nak, malipay ka na kay naa ka na may TV. Ma. Salamat. Gusto dito, maninda gihapon ko, ha. Nakakita mo kong pwesto sa ubos. Naambibirkado des ubos. Ya, doon ay pwestong bakante. Adto ko maninda dito. Sige, ma. Mutabang ko nimo. Ha? Ikaw ang mubantay sa adlaw. Ako sa gabi. Maribel. Maayo nagkahadlok. Kinahanglan magpakabuhi tang normal, ma. Anak. Tuod, ma. Nakakita ko sa TV. May lain man daing mga foundation sa panit nga dali rang i-apply. Ha? Magpalito niya ako adto, ma. Aron dali ra ang pagbutang og tabon sa akong panit nga puti kaayo. Sige. Ikaw may baw. Salamat, ma. Maayo kay nakatog na si mama. Kaning natanawon sa mga suka sa syudad. Mura silag mga bituon sa langit. May nanawag. Hello? Ninduta ko, nakatubag man din ka? Miguleo, ikaw kini. Oo, nakatuog naman si mama. Ug nianasab ko sa gawa sabay. Uy, may gawas ka nga butaman ka? Kuan, nagpahangin lang. Ayaw kumpiyansa, uy. Kay, tingali, ug doon na makakita ni mo diha sa gawas. Di ra ba ka makakita? May gate man ang among bahay. Way makasoda yon. Mo ba? Pero, ayaw lang yapon og kumpiyansa, Maris. Wa pa day ka matog? Nagkatawag pa man ko nimo. Di wa ko makatog pa. Oo, tuod, no? Makamatam yung kelas 10. Bugnaw kay diha sa inyo, Maris? Kuya, walin Tiyo ko. Dupig may batanon. Sige lang atang cellphone. Lingaw kayo? Naasap ko sa gawas bahay. Kay, naguna-una ko nimo. Uy, bro. Uy, nalimata pa di ka dong. Bisiha gyud ining bag-ong naulitaw eh. Maris. Niya day nga akong pagkumangkon. Ila-ila mo, ha? Dong. Paghilo ni
Miss Maris na ako ha. Hello? Hello? Si Andrew ni. Leo ko dong. Hello? Hello? Di mo lagi mo tingog, tiyo. Kwan. Uy, hala. Basing namataan siyang mama. Sulti lang diha. Hello? Hello? Ako si Andrew. Hello? Hello? Meron di ba ka mo tingog, Maris? Salamat ka na bati ko na ang tingog ni Andrew. Dili ko lang siya tubakon. Aron dili ko mabuking. Hello? Pasaylo ako, Andrew. Pero dili mahimo magkasulti ta. Pasaylo ako. Maris? Napaka diha? Sorry, Leo. Dili ko mahimo makigigala og laing lalaki. Pero ano man? Mao lang. Uwa ko'y salig sa ubang lalaki. Pero misalig malagi ka na ako. Klaro kaayo sa imong sinutihan nga buotan ka. Mao nga misalig ko nimo. Pero dili lang ko ganahan nga daghan kong mahigalang lalaki sa cellphone. Oo, nakasabot ako. Tugon na kay mahadlok ka nga manawag pirmi ang ubang lalaki diha nimo. Mao no? Oo, mao na. Lisod na. Mahadlok kong masakpan sa akong mama. Kay tingalig iya kong ibarguhan sa cellphone. Mao ba? Kung mao na, magamping ka. Sige. Laom naman gabi katug na ha. Maris. Ug tuguting nga damguhon ta ka ha? Ha? Ganahan kong magdamgo nimo. Ikaw? Sige, good night. Good night. Iya ko naman tiyo. Mura man kang bibalik ka bata. Mulang. Ikilig man ka. Ay, ambot pa dong ba? Pero, ang tingog ni Maris ba? Murag para nako tambal. Unsa? Uyaw ako ng bayanag yun. Murag yung tambal. Oo, murag na dugang siya kung kinabuhi. Kining, dong. Naman. Kasuway ka ba ng kanang panuhuton ka? Unya. Nya ba kanang aplasan ka og bugnaw ka yung hapas? Muna akong gipati dong. Nihaklap sa kulugan. Mura man kong ano dong. Mura man kong kay gugmao na dong. Kay gugmao na gid ko nga to ni Maris dong. Tiyo, kalma lang gamay ha. Kay mapasa ka makita ng Maris. Kubag-kubag dugan ko na. Di ka angay mahadlok niya dong. Kay buta man siya. Hinoon. Pero basta dong. Naigugman ako. Unsa? Sulbuan. Magpakasal na ko ining Maris. Unsa? Unsa? Magmilyo ka na sulbuan, Lope? Uma. Ngano di ay tiyo? Uyab na mo anang imong phone pal nga si Maris? Wa pa noon. Na, hagibang kong na. Wa pa bang gani ka mo magkaoyam niya. Wa pa siya mo magkakita niya mga sawa na kaniya. Kuan. Ano naman ang inyong ikasabutan niya, ha? Ikagisad ani Andro. Magminyo na stiyo ni mo sa dili pa niya uyab. Ayaw man ang panguyaban, Lola. Naalam ko yung problema. Unsa man na tiyo? Di rin ba ko magkamaong uyab? Unsa? Tiyo, wala na problema, tiyo. Ako itulot ni mo kung saon sa pagpanguyaban ng Maris. Sige dong. Pero, sa cellphone naman ko manguyab niya. Ako lagi bahala. Magsuot mo karon tiyo para imong basahon. Karong gabi pa siya makalugar dong. Ingon-inin lang. Anak ko siya mong dool, tawag ni mo niya. Unya? Diktahan ta ka unsa imong isulti ng Maris. Aron sugton ka niya. Wa pa man mauli si Mama. Kapiin naman.
Hello, Ma? Maribel, balangan ko gamay ha. Kaya nagpahilo na pa ko sa akong kinumpra diri sa tindahan. Anahaon na lang ta ka, Ma. Aron matabangan ta ka. Ayaw na. Ugma ka na lang maninda diri sa gabi. Sige na, bye. Bye, Ma. Kaluisap sa akong inahan, eh. Tiguwang na, pero manarpaho lang kihapon og maayo. Oh, si Leo ang nanawag. Hello, Leo? Salamat nga nagkatubag ka, Maris. Buti pasabot nga wa diya imong mama. Oo, wag yun. Salamat. Naninda manggod siya sa merkado, mao nga nadugay. Mo ba? Nanawag man ka? Na ako'y problema? Ha? Unsa man ha? Inandiyo nga, wa may butang ang akong kasing-kasing Maris. Wa man gud may mutang ang akong kasing-kasing, Maris. Oh, ha? Nga naman. Naunsa man din ang imong kasing-kasing? Tiyo, basa. Abi nimo, Maris. Sukad lang nako mabati ang imong tingog. Di na ko makatuog. Ha? Ikaw na lang pirmi ang anaa sa kong una-una. Mura ko mabuang nga magunaw na kung dili ka na ko mabati ang imong tingog magabi. Ha? Og unsa? Unsa man eh? No? Di mabasa. Gusto ko na. Hello, Leo? Gusto ko nga kanunay kong mabati ang imong tingog. Mo nga may mo bag sugton ko nimo? Ha? Sugton? Oo. Gusto kong manguyab nimo. Gusto kong mahimo kang kabahin sa akong kinabuhi, Maris. Sige. Oh, misugot ka sa akong gingon? Gusto bang ka nga mahimo kong kabahin sa imong kinabuhi? Oh, mahimo kayo. tinuod ka? Oh, misugot ka? Oh, kakuyapon man ko. Leo, naunsa ka? Kakuyapon ko, Maris. Hoy, ayaw kuyap-kuyap, oy. Mubalik kong tawag, ha? Huwat ako. Ayaw katug, ha? Bye. Dong. Kakuyapon ko, dong. Naon sa mga tiyo. Nga nagutaw ka kuya Paul mangga. Misukot si Maris, dong. Nga may mo siyang kabahin sa kong kinabuhi. Buti pa sa buta na dong nga. Uyab na mi. Unsa? Uyab na mo? Uyab na mi, dong. Kay kabahin na gun siya sa kong kinabuhi. Unsa man din na kabahin sa inyo, dong? Uyab na gun na, no? Uyab na na. Tuod, no? Kabahin na ko sa kinabuhi. Uyab na yun na. Konggas tiyo. Naunsa man to si Leo? Doon naman tingali siya sakit. Kay mura man siya gikutasan. Nga nang nalipay man to siya nga musugot na kung mahimong kabahin sa iyang kinabuhi. Suot nang gitingali kaayo mi. Hello? Hello? Maris? Kabahin naman yun ka sa akong kinabuhi, no? May mo magkita ta? Oo. Aha? Ingon man gina ng manag-uyab. Magkita man gina. Manag-uyab? Oo. Uyab naman ta ba? May mo ka kabahin sa akong kinabuhi. Unsa man ang uyab? Ha? Uy, Maris. Diin man ka mataw nga wa man ka makaibaw kung unsa ng uyab. Nataw ko sa amo. Gipanganak ko sa akong inahan. Ug hala, husto. Unsa day? Kanang uyab, mahimo ng asawa, no? Mauna. Uyab na ta. Unya, magminyo na ta. Mga asawa ko ni mo, Maris. Ha? Mga asawa ka na ako? Oo. Ngano di? Di mahimo. Ha? Unsa may mahitabo kung mga asawa ka na ako? Magpakasulta.
Naman ko'y tinigom. Pakaslan ta ka. Pero, magkita mo na ta. Ha? Maris, bisan wa pa ko makakita ni mo, no? Pero, nagkasiguro ko nga, gugma na gining akong gibati para nimo. Di man tamahin mong magkita. Unsa? Pero, nga naman. Kuan, dili ko tugtan sa akong inahan. Pero, unsaon man ning relasyon na to day kung di ta magkita? Kuan, basta, sa cellphone lang una ta magsulti. Dili lang una sa personal. Oh, sige. Maman ka na imong gusto. Pero, gusto ko mo tanaw ni mo. Unsa? Maluoy ka taon, Maris. Maluoy ka na ako. Gusto ko makita ni mo. Bisan sa layo lang. Unya na ako makabantay na ko sa among tindahan. Sige. Kana, main na. Magpaabot ko ha. Kinahanglan makakita ko ni mo. Dili ba day mahimo kung di lang ta magkita? Di na mahimo, uy. Uyab na gud ta. Magkita kita. Sige. Basta, mauna to ang atong sapot. Musulti lang ko nimo kung manindan ako. Sige, bye. Bye. Hala. Naunsa naman hinuon eh. Uyab na mi. Pero, nganong kalit pa mi nagkauyab? Makalipog ko eh. Bahala na ni. Ang importante, nga makabati ko sa tingog ni Andrew Panagsa. Ngano man ko. Nganong ganahan man kong mamati sa tingog ni Andrew. Nganong mingawon man ko kung dili ko makabati sa iyang tingog. Laay pa man. Ako na lang tong tiwaso ng akong pinintal. May unta kong kapanindan nas Maris. Kaya ako nag-isang malikli. Mayo noon. Dinot masa nga makakita ka niya, tiyo. Pero, time para, tiyo. Nganong maninda man siyang nga buta man ka si Maris. Ha? Buta man ka na siya, tiyo. Nganong maninda man siya. Tuod. Pero, tiyo, wa ka ilara anak? Wa sab tingali dong eh. Pero, wa ba gayon maninang buta? Naaman tingali? Tingali. Pero, tiyo, nagdudagid ko nga nangilad na ni mong bayana. Dili sa may mo nga mangilad siya nako dong? Uyab na gud mi. Paritin lang una siya, tiyo. Basin pa na kung nagpabuta-buta na. Paigot ba? Tuod sab no? Pero mingon magkat siya nga malinda siya. Pungutan na sunod, tiyo. Kung asa ilang pwesto. Kay atong adtuon. Ha? Ubanan ko ni mo? Dungan dito? Oo. Suportahan di ka, tiyo. Armaminyo yung ka. Sige. Basta ha? Kung may baon ako, kung asa siya maninda, atuon na to ha? Lagi, tiyo. Pero, tiyo, dili ka siya masoko ni mo nga nagpaliyo-liyo masag ka. Lagi na akong problema dong. Kulbaay niya eh. Ang ako lang kung masuko siya kung may bawo nga nangilad ko sa kungan. Ini ka kita ninyo, tiyo. Mao na nahagsulti niya. O mga ideng kagpasaylo niya. Sige, mao na akong buhaton. Mga akong pasaylo nga nangilad ko niya dong. Andrew? Kagwapo gid nimo, Andrew, uy. Ayaw lang kasuko kung ganahan ko nga mutanaw sa imong naong, ha? Huwa man din ako tuyo, Ganahan man lang ko makikamigo nimo. Maribel? Ni ana si Mama, Andrew. Taguan na tika, ha? Hala. Nanawag og balik si Leo. Ni ana ra ba si Mama? Maribel! Hay mo ka, Maribel! Saan man ako? Di lang una na ako tupagon si Leo. Ako nang i-off ang cellphone. Kinsa may nanawag?
Ha? Kuan ma, wa man ko makaila. Wa kakaila. Unya ganong nanawag man siya? Ambot, masaag lang tingali tong tawagan ma. Mao ba? Gusto dito, andam lang tindahan. May mga tinda na. Pero dili pa lang kaidaghan. Mao ba ma? Unya, magkapaninda na ba ko? Oo. Makapaninda ka na og mas gabi eh. Ikaw mo'y mabili dito kay magkumpra kog dugang at tindahonon. Sige ma, ganahan ako maninda. Lugawa eh. Huwag mo tubag si Maris. Ngano ka no? Unsa naman tiyo? Nagsi ka maghunot na imong cellphone? Excited na kid ka ng imong uyab, ha? Maugid eh. Nibaw naman ka nga sumasahop ng tao ng imong tiyo. Sumasahop na ng adlaw ko. Kinalang mangita na yun ko. Ikaw ba yun? O ka na yung babayhan ng imong pangasawon. Uday. Siya na gano'n. Ugma, magpili ako Buda sa kasal. Ha? Mupalit kag Buda sa kasal, tiyo? Magtanaw-tanaw kong daan, day. Tiyo ayaw sa uy. Oo, nga naman, day. Kuan, ipayla-ila sa namo ka na babayhan, ha? Oh, tuod, no? Ayaw o nagpakasal. Gawas pa, dili ikaw ang angay nga magpili og Buda sa kasal. Kung dili ka ng imong uyab. Uy. Kay garbo ba namong mga babae nga kamigid ang mupili sa among isulob sa amo unyang kasal? Oo. Tuod, no? Excited ka lagi kaayo, tiyo. Kalma lang ko gamay. Andrew? Love? Nga naman. Kuan ba? Si Tio Lupe ba? Kulbaan man ko na iyang ipakitang kaikag anang iyang uyab, uy. Huwag nga naman kasultim ka na. Ang! Magsigim nagtutok siyang cellphone. Na, pasagdila na siya, uy. Kung saan mga na-inlove naman si Tio Lupe. Pero love, tiguang napaya siya. Tigalit din niya makaya kung maproblema siya anang gugma-gugma. Love, ato lang siyang matayan. Mura ba kulbaan ko anang Maris, love? Nga naman. Dili man ko na maayo nga makig-uyab ka sa tao pinaagi sa cellphone? Iya man ang lingaw-lingaw. Pero, basin baya kun ang babae mo ay naglingaw-lingaw niya sa iyang phone, ha? Unya, mangingila di ay, hukhukan ang imong tiyo. Ha? Mao nga kinahanglang ato ng bantayan ang imong tiyo, uy. Love, ayaw ka bala ka. Akong ipapugos niya nga makikita sila og kanang Maris. Maribel, bulakaw na ko. Pagandam lang daan sa mo pagpaninda karong gabi eh, ha? O, ma. Ma? So dito, aron gabay na lang kag butangan og makeup. Pag long sleeve na lang, unya close neck nga blouse. Na ako gipalit para nimo. O, ma. Unya magkarsunis ka. Aron ang imong tiil rang imong butangan og foundation. O, ma. Tuod, ma. Doon naman tayo body paint, ma. Kana na lang akong gamiton, ma. Sige. Magtanaw ko kung dili basan niyo makadaot sa mong panit nga puti kayo, Maribel. O, ma. Maora to, ha? Inigpauli na ako karong hapon. Kinahalang andam ka na. Unsa dong? Muna ang ngayon akong buhaton? O, tiyo. Kinahanglan magkakita jud mo anang Maris. Huwag ka mong duha ang magplano sa inyong kasal. Sige. Ako siyang tawagan dong. Manawag na sa kaniya? O dong. Hello, Leo? Maris, unsa naman? Mahimo na ko makakita nimo? O, Leo. Tinuod ka, Maris? Makakita na ko nimo? O, Leo. Magkakita na kita. Kay manindaman ko. Saan man nimo pagpaninda nga buta man ka? Ha? Maris, hello? Napakadiha? Napa ko dari. Kuan, bisan buta ko, pero
Pero na ako'y gamay nga shadow nga makita. Oh, mao ba? Mauna. Sorry nga wa din ko makasulti nimo ana. Wala problema. Kuan, basta nalipay lang ko nga makakita nimo sa personal gyud. Mao pa? Unya. Kano sa mga maninda? Karong gabi Oh, karong gabi? Oo. Maninda na ko karong gabi Sige. Ganahan kong makakita na nimo. Sige. Kuan, dili ka mausap kung makakita ka na ako. No, di na may tabo. Tungkol kay sa tingog pa lang nimo, naigugman ako. Gugma? Gugma. Sige, bye na lang. Asa man ka maninda? Sa merkado, ubos sa busay. Sige, bye. Hala. Naghiskot naman siya og gugma. Pero bahala na lang. Ang importante nga naan ako'y koneksyon dool kang Andrew. Unsa? Merkado ubos sa busay? Udong. O karong gabi na siya maninda dito. Mao ba? Unya tiyo, mga tuta? Oo. Mga tuta dong. Sige. Pero karong gabi pa man ka? Oo. May panahon pa nga mag-andam kag buwak tiyo. Oy. Ngano naghisgot ka og buwak, love? Kasi hatagan ni mo buwak? Dili ako umuhatag og buwak, love. Kung dili, si Tito Lupe. Tito Leo di ay. May bagay naman sa imong naong ang Tito Leo da. O kung saan ni ang buwak, tiyo? Ako irigalo ni Maris. Hala. Akong nasulti ni Leo kung asa ko nga merkado maninda. Ang ako lang kung mukalit siya tunga dito. Pero wa man sa tinuon ko makasulti asang dapita sa merkado ang among tindahan. Mangandam na lang kong daan para karong gabi isa akong pagpaninda. Andamon kong daan ang karsones ug long sleeves na akong isulog para karong gabi. Stilan, nahasol na nung ka sa kong gugma dong. Tiyo, insam nila ay magtinabangay. Di ba kita raman? Gawas pa. Lakasaan ako nga tabangan ka. Aron ka mabinyo. Ug makakita sa imong mga anak. Mao nga tabangan ta ka nga mahilo na. Mahalon og nindot nga buwak ang atong paliton, Tiyo. Para anang maris nimo. Sige dong ha. Salamat kayo dong. Basta maminyo lang ko dong. Buhaton ginako ang tanan nimong patabangan ako. Tiyo, ayun na ko na naawi. Ang importante, nga maminyo ka. Maribel? Ma, andam na ko sa kong pagpaninda, ma. Ug tanawa ko. Uy! Kagwapa ni mo ang imong bayhon ron, anak. Di na ba ko mailahan ini nga anak sa adlaw, ma? Dili na. Ay, ganun bang dugay mo ko nakahuna-huna ining maong paagi? Dili pa uwahi ang tanan, ma. Ang importante, nga makasagol na ko sa mga tao nga dili na nila tagdon. Maayo. Pero kinhala magbatngon ka nga dili mabasa sa tubig, ha? Oo, ma. Uwan ang imong kunta ng bagong kulor sa panit ni mo, Maribel. Oo, Ma Rosa. Mag-amping ko nga dili gud mauwanan. Ipalitan ta kag payong. Ayaw nag-ibuwag sa imong lawas, ha? O kanang kao, ingon man ka ng jacket. Naapay raincoat nga akong gipalit. Ma, naunsa naman ka. Kalma lang, good. Maribel, nabalaka lang ko sa imong pagtunog sa normal nga kinabuhi. Dili mahimong dunay makabantay nga usa ikaw ka albino. Ma, dili angin ikauwaw ang sama na kong albino, di ba? Mao ni tinuod. Pero di lang kita makumpiyansa, anak. Mas may nang managana ta kanunay kaysa magmahay tas kaulahian. O, ma, mag-amping ko. Dili ko magpauwan. Salamat nga may bata-bata gyud ko gamay nga gipatina nila nga akong buhok. O kitupihan pa ko pinabatanon. Wow!
Lutan eh. Wow, kagwapo ko ni mo, Tiyo. Aw, mamisita naman ko, day. Unang higayon na makikita ko ni Maris. Na, di na siya kabuhian anang imong Maris kung makakita na siya ni mo, Tiyo. Unsa mga Tiyo? Anan na ka? Uy, Sana? hala no, kagwapo ko sa kumpana. Natural. Bitaw, love. Natural man yung naong love, good. Dinibitaw ka na buwang, di ba? Hello, oy, ay pagsaligan na, ha? Unya, love. Ako na ning uban ng Tiyo, ha, sa iyang pagpanimpad sa gugma. Sige, nga pag-amping mo. Pero si Tiyo ay manguyab, ha? Ikaw, dili pwede. Oo, naunsa man ka. Dili taong ko manguyab, love. Minyo na good ko. Kinahalang pa hinumduman tagid ka. Kay tingalig mo kiat na sad ng imong kasing-kasing bahin anang laing babae. Nalimot ka na ni Maribel? Oh, love, naana sa kaana. Di ba nagsabot naman ta? Na dili ta maghiskot na maungaan. Nakalimot na ko na niya, love. Mayo hinuwan, good mo na. Sige, na paglakaw na mo. Pero wait, asa magiday mo? Sa merkado ubos-abusay. Uy, tinuod ka di ay nga tindira na siya, kana si Maris? Oh, love. Unya, unsa naman ka, Tiyo? Andam na ka? Andam na. Let's go! Mao di ang atong tindahan, Maribel. Ma, ang mga tao, ma. Wa na mo tanaw na ako. Busy ang mga tao din sa merkado, Maribel. Mong dili sila makabantay nimo. Labi na nga brown na nang imong panit. Ma, mahimo na yung normal lang akong kinapuhi. Oo, anak. Musa pag-amping, gyud nga way mahibaw sa tinuod mong itsura. Ma, mag-amping ko. Ikulbaan mo ko dong, bro. Kalma lang, Tiyo. Ayaw kulba-kulba diha. Gwapo lang ika ng imong buhok ko, ng pag-uro. Magkaposab yun sa itsura sa tao ng buhok, no? Dong, doon lang ta sa merkado o busa, dong. Naa si Maris anang maong merkado, dong. Mangita na taga-parkingan, Tiyo. Sige. Kay manawag ko niya kung saan number sa ilang tindahan. Sige, Tiyo. Niarangin mong sukli, Inday. Papalit ako og bukas. Uy, ang iyang tingog. Hain man ini nga bugas, Day? Kana lang, mais, kay kuwang manggot akong kwarta para humay. Mao pa? Nganong ikaw man nagpalit og bugas nga gamay pa man kaayo ka? Di man makalakaw ang akong mama kay nasakit man. Maura man sad ni akong halingkod sa basura. Mamasurahay ka? Oo, mamalit ko og botelya. May kaila ka bang batang liling angan? Mamalitay sab siyag basura? Ako, liling man akungan. Mao ba? Ikaw si Liling nga gisaaran ako og mga botelya. Hala, ikaw si ate nga dili mo gawa sa pultahan? Oo, ako. Hala, gwapa man di ay ka ate. Itumon lang ka. Ha? Pero gwapa ka. Kinsa ka ni mo ate? Tawag lang kog Ate Maribel. Salamat ha. Sige, hatagan ta kag bugas ug biskwit ha. Salamat Ate Maribel ha. Aladong, di man mo tubog si Maris? Unsa? Pero, nganom ka, anak? Pastilan. Naaman tingali iyang mamas dool niya. Mingon ra ba to siya nga dili siya makatubag kung na ang iyang mama? Mau ba? Unyat diyo. Unsa may itong buhaton ini? Ato lang tingaling suroyon sul sa merkado dong. Unya. Nakakita na di ka sa iyang naw nga may mo na ito siyang doolong dayon. Mangita na lang ko sa merkado nga buta ang tindira. Ha? Sige dong. Manawagan ako dong ha. Ako na lang libuton ang merkado. Mungutan na lang ko kung doon na ba'y tindira nga Maris ang ngan. Sige. Unya, Tiyo. Balik ka lang ko din kung makita na mo ka ng Maris. Sige dong. Yes.
pa man ka dinis gawas kagabi naman. Nagpaabot ka na ni Andrew og ni Tio Lope, Lola. Oy, kayain man deng doa. Da, mamisita ko na to sila sa uyab ni Tio Lope. Unsa? Agoy, naunsan mo ning akong anak. Agresibo, man kayo anaya pagminyo. Bitaw, Lola. Pero maayo kinang ato nang makita ng babae nga iyang nauyab. Kay sa cellphone na ba na niya makiti? Hindi. Itaw-taod naman mi din Wa, pakapulig biluhit na mo, Inday. La, ay pagsulti, anak, Gwen. Dili mahita pong mapulaan ko. Mingaw ka din sa bahay kunwa mo, Lola. Mahimo man gani nga anilang una mo. Total, may nag-atima naman sa bahay sa probinsya, di ba? Anilang una ta din ni Lola, please. Amo lang sabutan ni Andrew. Sa mga ikaw, Lola, wa pa ka duka, ah? Kay kita na lang duha ang magpaabot nga mauli si Andrew o si Tio Lope. Ay, apa ko duka, eh. Sige. Kaya na lang magpaabot nila. Dili ba di dako kayo ng merkado din, eh? Dali na itong malibo ni Tio ang transuok sa merkado. Ay, magpahangin lang una ko. Nga iglalapay, akong pangayuon, be. Unya, mineral water set. Nako'y mineral water, Inday. Liling man ako nga, dili man Inday. Mao ba? Inday. Liling, permi ka din sa merkado, Inday? Oo, permi kay naaman akong lula diya sa sud, naninda og suka og mantika. Mao ba? Dagan na kaila diha. Oo, daghan na. Na ba kayo nakit ang tindira nga buta? Nganong katawa man kayo? Joker, mga kuya, uy. Unsaon man pagpanindaan ng buta. Huway ba'y buta nga naninda diya, kuya, uy? Ha? Sigurado ka? Laki, kuya. Ako man ang mga suki diya sa sud. Ako may tikwa sa ilang mga mineral water nga basura. Mao ba? Hain naman imong basiyo, kuya. Niya da yun. Kadot lang, ha? Kadot lang. Niya. Niya mo na. Hasta nang naisod. Salamat, kuya. Inday, na kay nailang Maris nga na rin diha sa sud? Maris? Oo, naa, kuya. Ha? Naalaki, si Ate Maris, nanindasan na siya og suka og mantika. May mo bag imo kong dadon niya? Nga naman? Kay mo palit sa kong mantika. Sige, dali kuya, dali. Sige, kadit lang ha. Manglako na ako sa auto. Dali kuya. Ala, manis Maris maninda. Wa masay nakakita din og buta nga naninda. Agoy, naskaman ka ako ini. Yay, nailan ko na. Ako sa tawagan, eh. Maribel, magpalit una kong plastic ka para putos, ha? Oo, ma. Ikaw na bahala din sa sod. Oo, ma. Salamat ka, normal na ang akong kinabuhi. Hala, uy. Kisingot man ko. Manamin una ko, be. Kipasin o natangtang na ning akong foundation sa panit sa naw. Ang akong cellphone. Uy, hala. Si Leo man eh. Hello, Leo? Maris, di ako sa merkado ng imong gitindahan. Hain man ka. Hello, Maris? Dili maklaro ang imong tingog. Ingon ko, ni ako sa merkado nga imong giingon nga naninda ka. Hain man ka? Ni ako sa mga nanindag utan. Unsa? Uy, Leo, busy para ba ko? Dagang customer.
Sulti lang ko. Kunain ng pita, maninda. Hain man ka maninda. Kay magpaatbang lang ko nimo. Kuan, di ako sa mga tindahan og mga lamas. Okay. Bye. Hala, anong nasulti man to nako? Muanay gyud to si Leo. Pero, ang sasab kay iyang naong mo? Ang maayo tingali nga mga miko gyud ko og mga tao dinhi. La, na ako na sa tindahan og lamas. Manang, asa ka ni dapita ang nanindag lamas din ninang? Ay, ito asa aplikasyon dito. Salamat manang ha. Wala, matutulan na ginako ang akong uyab ini. Uy, nanawag naman si Dong Andro. Hello, Dong. Hapit na ako matutulis, Maris, Dong. Hain man siya. Na di dapit sa parkingan. Sa mga tindahan og lamas. Mao ba? Dali na lang, Dre. Oo, Dong. Padung na ko diya. Kuya, doon na lang ta sa tindahan ni Ate Maris. Sige, Tiyo. Bye. Kinsa di ay ito? Ako, Tiyo. Nangita siyang uyab. Kinsa may iyang uyab? Kuan, Maris nga. Hala, uyab siya ni Ate Maris? Ha? Hay man ang iyang tindahan. Lara si Ate Maris, oo ka na, oo. Mao na siya? Katambok ko na. Mao naman na siya Maris na kung nailan din ni Kuya. Mao ba? Sige, Inday. Ako unang tawagan si Tio Lope. Hello, Dong. Tio, may maris na ko nakita ang tindahan ng sukag mandika. Unsa? Ay, unsa may iyang itsura, Dong? Tambok kay Tio. Unsa? Mura yun mo inig number 10 kung manglakaw, Tio. Hala, no? Tambok di kayo na bayana? Oo, Tio. Hay magkakaroon. Di ako salamasan. Pero, Tio, klarohon na rin na to. Tawagi ko nun ng maris nga imong uyab. Kung mutubag ning babae nga amo nakitaan, siya na yun ang imong uyab. Sige. Ako tawagan. Sige, bye una, Dong. Bye. Lisura sa kam, no? Mga asawa kong tambok kayo. Basta lisura, ini kaki. Tawagan ako sa Maris, bay. Hello? Hi, makadapita. Sa stall number 8. Stall number 8? Oo. Stall number 8? Niyama ko si stall number 9. Tora. Ikaw na, Maris? Nagkakita ka na ako? Wala. Kakwapa niya. Oo. Ikaw nang tasok buhok nga nag-itong? Oo. Gwapa, di ni mo, uy. Ha? Di mo lagi kabuta. Ang kuan, pasaylo ako pero nagunahon ako nga. Ilaron ko? Dili, kuan, sorry, bye. Ay, pagsulsa. Misud na sa tindahan. Hello, Dong Andro. Nakasulti na yun, Miss Maris, Dong. Tuwa siya sa stall number 8 sa mga lamasan. Bye. Kano iyam akong kiilat. Dong Andro. Hello, Dong Andro. Nakita na yun ako sa Maris, Dong. Unsa? Mauna, Dong. Huwag kalit sa misur sa ilang tindahan, Dong. Sige, Dong, ha. Aril na siya ko. Ako ni klarohon, Dong. Bye, Dong. Nakitaan ako na niya ang Maris ngayong uyab. Kung mauna, dili din na mao ang tambok na babae. Inililing? Kuya? Ngano, Kuya? Asa man ang stall number 8 nga tindahan og lamasan? Ay, tuwa dito, Kuya, ay. Dali, Inday. Uban ni ko. Tutuloy ko ng stall number 8. Dali, Kuya.
Naunsa man si Lupe. Mura man og natarantar. Dili, nakitaan ko niya. Og nahibaw siya nga dili ko buta. Pero, unsa man kay iyang naong? Ayo! Ayo! Niakit siya. Ako siyang lilion. Ayo! Dili. Ayo! Ang paryente man ni Andrew dito sa probinsya. Siya ang nakabangali nana. Usa may akong buhaton ini. Ayo! Bahala na lang ni. Ikaw di ay si Leo? Ako. Magkalakaw ka na. Ayaw pakita sa akong inahan. Mubalik na siya karon. Ha? Dili mahimo nga mahibaw si mama nga mahigalan ako din sa syudad. Masuko siya. Labi na nga usa ka lalaki. Pero, Maris, nganong namakak magalako? Tawagan na lang ko niya sa alauna sa kadlawon. Sige na, lakaw na. Pero, kung gusto ka pa nga makikigala ko nimo, palayo din sa among tindahan. Oh, niya na si mama. Lakaw na. Oo, sige. Manawag ko karon nimong alauna sa kadlawon. Dili mahitabong masayop ko. Siya katong Lupe. Pero nganong Leo man ang iyang gihatag nga ngana ko. Tuaras sa tumoy ang stall number 8, kuya. Mao ba? Uy, si Lupe mo nang nagtaingon din eh. Tiyo! Long, dali long! Mamaya ta din dapita. Dali! Ha? Unsa? Pero, nakita naman ka ni mo kasi Maris. Kuan kining, dong. Lagi, pero, unya na ta magsulti. Kaning, ato lang tayo sa auto nimo. Dali, Kuya! ato ta magsulti. Dali! Kuya, di ta mo lawas sa stall 8? Dili na day. Niayo sa kagatos oh. Lakaw na. Pauli na sa inyo ha, kagabi na. Ha? Ako na ni kuya? Oo, imo na na. Lakaw na day. Pauli na sa inyo ha, ug ayaw na paglakaw-lakaw, gabing dako. Sige, yay! Salamat kuya! Dali tiyo. Ano to sa auto magtiwas og sulti. Maribel? Maribel? Ma? Ano ka sa suok sa tindahan? May gikahadokan ka ba? Kuan ma, wa man. Napapaslag gamay ang akong makeup sa kamot. Mao ba? Awa naman sa'yo, mamalit ka ron kagabi naman. Manirado na lang ta. Sige ma, kay murag milabad ang akong sige, manirado na ta. Ate! Si Liling? Ate! Hoy bata, o sa'yo mong tuyo kang Maribel? Wa man lula, kuan lang kanang naay Maris Denise inyong tindahan? Wa man day. Kuan, lakaw na. Pauli na kay gabi na. Wa day Maris day dinhi? Ano nangita man kag Maris dinhi? Sila si kuya ay nangita og Maris nga tindira. Why Maris dinhi? Dali day. Irog na diha kay manirado nami. Ako na lang manghipos sa tinda diri sa gawas ma ha. Ikaw sa sud. Sige. Day Liling. Ayaw pagsapa ni mama nga dunay nangita na ako. Ha? Nga naman? Maulang. Basta ayaw lang yung pagsapa ha. Pero kinsa man ang nangitaan ng Maris? Kuan si kuya. Kanang kuan kuya. Ay, Kuya Andrew. Unsa? Mao na ate, si Kuya Andrew ang nangitaan ng Maris. Unya, gisultihan mo nga ni ako dinhi. Ako man siyang gitultulan dinhi, pero gisugat man siya atong usa. Ayaw na pagsapa ha. Sige na, lakaw na. Pauli na sa inyo. Gihatakan pa ya ko sa kagatos atong Kuya Andrew gwapo. Unsa? Ate, naay Maris diya sa sud? Oo. Pero wa siya diri. Milakaw na. Sige na, lakaw na. Pauli na sa inyo. Okay, bye ate! Nagkaduol na kinako si Andrew. Pero dili ba himo nga makakita siya nako. Kinahanglan ako lang ang makakita niya.
Tiyo, naunsa man ka? Kahilang ko di mo. Unsa man itabo dito sa merkado? Unsa man? Nagkasulti mo atong Maris? Kuyawan ako tiyo eh. Kung katong Maris nga kaila sa bata nga sililing ang imong punpal, kitambok ra kayo ni. Tiyo, mura lagi mo number 10 kung manglakaw mo. Tiyo, kabukad gud atong imong pangupaw. Kuyawa adto gud. Giilad gid ko ni Maris dong. Ha? Gusto gid kasi imong pagduda dong. Nga dili butas Maris. Unsa? Daan pa gyud ko nga scam to tiyo. Pero bisaad siya nga magsulti mi karong alauna sa kadlawon. Unsa? Uy, kadlawon gyud? Mura mo mga ungo ana. Naglikay lagi sa siyang inahan dong. Pero mura man kog naiubos niya. Tiyo, natural lang na nga may ubos ka. Ay iladud ka. Pero pangutan na lang siya tiyo kung anong gipatuo ka niya nga butas siya. Bitaw, di gumutuog ron kung di na ako siya makasulti. Kana gyud. Fahad gyud tiyo. Ay, salamat. Niya na kita sa bay. Maribel, naunsam ka. Ano ba kayo tingog diha? Ako, kuan ma. Gikapoy lang ko. Kung kapuyan ka paninda, ay napag-apas na ko mas gabi Mupaway lang ko og mama. Oo, sige. Katuog na dito ma. Kay kapi pa man. Ani lang una ko sa sala. Sige. So dito od. May nahibong na bahay nato. Kay dugay ng wapoy inimbaya. Musa kung doon ay buwan din sa adlaw o gikarang usang ni ayaw gid pagawas ha. Naibaw ka nga dili ko magkagawas og adlaw ma. Sige. Sige na. Magpahuway na ko. Okay. Sige ma. Good night. Good night. Kumusta may akong buhaton ini? Huwag ka tumasuko si Leon ako. Ganong layo man ka ang yang gihatag na ko ngangan. Ug dili man lupe. Unsa? Natultulan gid ninyo ni Tiyo Lupe ang tindahan sa iyang phone pal? Oo. Ug naluoy ko ng Tiyo Lupe. Nahugdan gud siya nga naibaw nga dili day buta ka ng Maris. Uy. Ha? Kasalbayas ka na babayhana? Nagurang nabita ko nga tawgan ka ng Maris ug kasabaan. Tawgi kyud. Dili maayo yang gibuhat sa imong uyuan. Hindi ko pinangarap. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas Aldwin Nakurda. Recording editor Ariel Mancao ug John Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Umoto ka listeners ang part 8 sa Maribel sa kagabi sa kamot kung maka-vlog ron bisag kanang kuan. Medyo mingaw na biya kay gabi na ako nang gikan pag ipangkapoy pag mga tao kay siyempre sugat no. Kung nalipay kung nagtan-aw kay daghan ang nanimba ganina no. Bisag ipangkapoy pero ning nanimba malipay tamo tan-aw no kay nadasig ba no. Gitawag sa Ginoo ba nga musanong gid ba no simba no. Malipay tamo tan-aw nay daghan mo nimba. Nya di lang kita mo judge sa mga nanimba no kay madautan man or tarong ang tanang gitawag sa Ginoo mga ka-listeners no. Muna nga naiuban magud kay moingon sila nga simba or gyapon batasan dili kita makapanaway gyud ana no kay si Kristo meres kalibutan ang iya jung giari mga makasasala ang mga ka-listeners. Muna gid kita kasaway ba mayon ta nga simba-simba mo gyapon makasasala wa gyud tay katungod no
sa paghukom, no. Basin karon makasasala pa ng mga tawhana, dautan pang ilang kinabuhi, pero way posible sa Ginoo sa padugay nilang simba-simba bag-uhon sila sa Ginoo ba. Atagan sa grasya sa kaluoy bitaw nga mabag-o ang kinabuhi, no. Ang Ginoo ra ginasayod ana nga mingon si Kristo sa Mateo City 1 ngadto sa 5 nga ayaw kamo paghukom sa uban, no? Aron dili ka mohukman sa Dios, no. So mo na, no, pinaka-importante gid, no, nga di ta mo hukom, no. Di ta manaway sa mga nanimba kay tan-aw na to nakaila mo tang nakaila ta bugoy man to ana makasama na, no. So dili ta na, no. Inaot tang ang ato ang panglantaw sama sa mga santos, no, nga sama kang Kristo ba nga naagid ang pagbati ba nga kaluoy bitaw, no? Di ta mo judge ba bisan pa mag-unsa ng tawhana nga misimba, no. Kay mas maayo pa ganiinoon kung kanang tawhana daotan sa mga panlantaw pero ning simba kaysa nagpakatarong pili nga tarong pero di mo simba, kay para niya tarong naman siya, no. Jamingon man ang Ginoo sa suwat ni San Juan ba nga sa 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 7 ngadto 8 man na nga kung moingon kita nga wala kita isala gilimbungan nato atong kagalingon, no. Muna mga listeners na di maayo, no, nga magpakamatarong ta ba nga sama ra gilimbungan nato atong kagalingon ba. Di lagi mo simba kay tarong na sa una-una, no. Yang uban nga ni simba makasala sa iyang pananaw, no. Iyang sawayo, no. So sayop na, no. Ug mao to mga listeners, no, di na lang ko tason kay giubo-ubo na ko. Grabe. Tungod sa panahon ba nga anam ko tag-uwan, nya init pag kaayo, no. Kung init bu kaayo, nya uwan sa, no. Una nga daghan jung karon panahon na gipang ubo, no, gipislango ba, no. Okay mga listeners, hinaot nga happy ang inyong New Year's, no. Nya kay upa man mahumag Pasko, no, kay karon pa mang January 8 ba to or 10 nakalimot ko basta kay upa man ang Pasko, no. Nagsugod ang Pasko December 24 sa 5 sa hapon. Na mahuman ni wa ko masayop January 8 or 10, no. Muna nga Merry Christmas gyapon, no. Merry Christmas gyapon. Og Happy New Year, no. Hinaot nga malipayo ng New Year's natong tanan, no. Panalanginan kitang tanan sa Ginoo mga listeners, no. Amping mo kanunay labi na sa mga listeners ng OFW, no. O kanatong tanan mga listeners, thank you so much ninyo, no, sa inyong kanunay pagpaminaw, no. Bisan pag binalik na atong video, atong drama pero naminaw gyapon mo, salamat kayo, no. Amping mo kanunay og Happy New Year, God bless natong tanan.